kay nahulog ka na yung buntag ugunto. Maghakot na punta guys. Inaanak man sila kahugaw. O magkabuo ko ani. Ug usa ka inaanak. Ito lang laog. Na daw sa tabay. Nag-video di ko na guys, pero ngipit nagkasay mo nang akong gibalhin so di ahayag na. Napuno na nang usa ka balde diha niya ang kabana pula na ang katong 10 liters niya kay gamay namang baba sa mineral guys. Man kapila ko nang balik ang uban mausik man. Wala na jud kong ninja guys, ang kamot ra gay makita kay ang kay babaw mo guys nga ang baho sa tais baboy. Mo pilit yun sa panit ug sa buhok mo nang nagpurong ni jud ko kay bali yung baho guys imbes kay bago kang naligo mahumot kang shampoo kana man maho na kang tai. Mo ang kauna na jud puro. Sa alimuot guys, agutaw na lang nako kay para dili ko man mahong tai. Puno. Guys, uy. Balik lang tao kuwang. Ay, bugno, naidaghan. Bugno. Ako bukas.